Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso. Kamusta ang inyong weekend? Unta na mo sa maayong kahimtang karon ug sa matag adlaw mga kapuso. Ato sang i-greet ug madayaw na buntag ang atong mga kapuso sa Tandag City ug Bislig City sa Surigao del Sur Province. Maayong buntag say. Mayong buntag sa Bjil, ato sa Bigrit ug mayong buntag ang atong mga kapuso sa Bonifacio ug Calamba sa Misamis Occidental Province. Aron sugdan ang atong semana, atong makauban ang usa ka mountain bike enthusiast, si Manolo Fortich Mayor Clive Quinio. Ug subay sa biking say, atong sayron ang safety standard sa pagbisikleta. Asa man gyud nga lane sa dalan, dapat ang mga nagabisikleta. Kana ug uban pa ang atong sayron, kauban si Davao City Transport and Traffic Management Office Chief Retired Colonel Junicio Abude. Samtang sa Biztalk, makachika na Resi ang kapuso actor Dennis Trillo. Una na itong makauban ang atong mga bisita, dili gayud malimod nga daghan na kaayo sa atong mga kapuso ang nagapakita sa ilang katakos sa pagsayaw. Busa sugod karong adlaw, aron mas mahimong bibo ang atong morning bonding. Sugdan nato ang matagbuntag, pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Tara na og makigalaw-galaw og makisabay sa pinakabagong dance challenge. Mamahimong solo, mag-BFF, mag-real-life partners, magbarkada o magkabanay. Apan, kinahanglan i-observe gihapon ang social distancing aron lingaw na, safe pa. Ug aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account ug ayaw kalimti mga kapuso ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag At Home with GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, human nagsugod ang istriktong pagpatuman sa community quarantine sa nagkadiyang lugar sa nasod nga hinungdan sa pagpahunong o di baka limitadong pampublikong transportasyon na himong paagi sa mga frontliners o mga trabahante ang pagbisikleta. Busa karong buntaga, atong makauban ang usa ka bike enthusiast o ga-promote mismo sa paggamit og bisikleta, si Mayor Clive Quinio sa Manolo Fortich, Bukidnon. Mayor Clive, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Mayor? Mayong buntag, Cyril, no? Good morning sa tanan ng mga televiewers sa tuwang morning show nga At Home with GMA Regional TV. I'm very happy to be here. No? So may buntag kanimo, Cyril, sa tanan mga suki nga televiewers. Mayor, unsa bay kalahian ni ining mountain biking sa ubang bike race? Naman tayo gitawag na road bike, napod tayo mountain bike, no? Napod tayo BMX, no? Pero ang naganahan ako aning mountain biking kay you get to see nature at its best, no? Mamata ka buntag sayo, you get on your bike, and then matukag mga lugar nga mga bukid-bukid, ba? Especially here sa Bukidnon, sa akong hometown sa Manolo Fortich, no, nindot man gud nga
pag-bike nimo, ang imong background nimo na ay fogs, unya dayon na ang Mount Kitanglad, no? So nindot siya nga sport, no? And then mas safe po siya kay you do not have to go through the highway. Kundi kung naay mga local trails na mga bukid-bukid, no, mo imuhang atuon, no, with your bike. Sa imuhang pag-engage ni ining biking, sir, unsa ba ang imuhang nakita nga epekto sa imuhang panglawas? Like any other sport, basta you do it frequently, no, makapangin mo nga mas ligon ang imong ang imong pamati, mas maayo yung pamati, mas daan imong lawas, and then you feel healthier, no, manotice gina nimo nga dili ka dali ka puyon, no, tungod kay maka-exercise mo ka. And then mountain biking really is medyo demanding po siya nga sport, no. It really requires practice, it really requires na you do it often. Para nga ang nakanindot, if you do it often, you get to see more places tungod kay mas taas naman ang imong hangin, no? So mas daghan nga mga lugar ang pwede nimo ma-visit. Sir, niadto sa tuig 2017 adunay gilusad nga event sa inyong lungsod nga Mangima Enduro Challenge alang sa mga bike enthusiasts. Unsa ang katuyuan sa maong biking related event nga gipahigayon kini? I converted the Mangima Spring Resort into a Mangima Spring Resort and bike park, no. It is the only, if I'm not mistaken, it's the only LGU operated bike park in the entire island of Mindanao. And since 2016, sugdan gid nato nga maka-host ta og mga events like the Mangima Enduro Challenge. So nalipay ko nga it is very well accepted and very well participated, not just from dili lang sa katawhan sa mga bike enthusiasts from Bukidnon o sa Kasikbit nga dakbayan sa Cagayan de Oro, kundi gani pa man hasta ang mga taga Visayas, no, ilaging nandayo gid sila para matampo nini nga atong yearly enduro challenge sa Mangima. Ug gani pa man since 2017 ato silang gihimo nga twice a year na. Karon sir, nga aduna kitay pandemya og kinahanglan gayod ang physical distancing. Alang kanimo mayor, unsa ba kadakong tabang ang pagbisikleta aron malikay sa COVID-19? I agree, no. Grabe na gid kayo ang mga gabisikleta karon, no. Pero para sa kuha, it is a good thing, no, nga na-appreciate na gid nato ang kining biking, not just mountain biking but any form of biking, no. Kay not only as a means of exercise or hobby, kundi it is a good way of public transport, no? Public transport nga instead nga mosakay ka sa mga jeepneys, kung dili or multicabs or mga vans, kung dili kay layo ang imuhang trabahoan, why not use a bike, di ba? It keeps you healthier, no? It keeps you healthy and your help you help in saving the environment, no? By na-lessen ang emissions. Mayor, kay lagi daghan ang nagabisikleta karon, isip usa ka bike enthusiast, paunsa ba nato masuta ang kalidad sa bisikleta nga maayong gamiton sa mountain biking ug katong magamit nga means of transportation lang sa atong mga kapuso karong panahona? Para sa kuha, no, first and foremost nga importante gid. Dili importante ang brand, no, wala na sa kamahalon, no, sa imong bike nimo. Kundi nga importante lang nga first, importante nga maayo ang function ang brakes nimo, no, because that is really ingon pa nila nga your life depends on brakes, no, labi na sa mountain biking, no, sigurado lang nga maayo yung brakes. You regularly check your bike, no, imong tire nimo, ang imong mga bolts nimo diha, no, nuts and bolts nimo sa imong bike nimo. So para sa kuha, no, just like what I said earlier, I chose this sport because tanan pwede makatampo, no. Dili necessary nga ang imong bike nimo is mahalon, no. Pwede ra gani ka mo palit og bike nimo nga surplus, no, na mga Japanese nga surplus ng mga bikes. For as long as it is safe, it is functional, and it serves the purpose, then go ahead. Buy a bike and then enjoy the ride.
Daghang kay salamat Mayor Clive sa imong oras ug gigayon nga gigahin sa At Home with GMA Regional TV ug amping permi sir. Daghang salamat Cyril, and then amping pud kanunay. Chillax lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best of time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! Maayong buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Karong buntaga, excited na kaayo kong makauban ang atuang kapuso. Leading man, walay lain kundi si kapusong Dennis Trillo. Maayong buntag, Dennis, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Napapanood tayo ngayon all over Mindanao. Kumusta ka na? Hello, kamusta kayong lahat? Sa lahat ng mga nanonood dyan, sana safe kayong lahat. Ako ay okay naman, ito healthy, awan ng Diyos, hindi naman nagkakasakit. Lagi nasa bahay. Mahilig din si Jen sa pagbe-bake at saka pagluluto, and of all the food that she has prepared naman for you, which one is your favorite? So, kung nagkikrave man kayo ng burger or kung ano man, fast food, pizza! Kaya ngayon, tuturuan ko kayong gumawa ng homemade pizza. Paano? Baby, ito yung gagamitin mo. Isang kamay lang. Dami niyang mga binik tsaka niluto pero isa sa mga favorite ko doon ay yung ginawa niyang pizza, yung pizza pie. Kasi mahilig ako sa cheese, tsaka gumagawa rin siya ng baked mac and cheese. Kaya ayun, isa 'yun sa mga paborito ko talaga na ginagawa niya. Ako madalas yung cameraman, tapos ako rin yung nag-edit ng mga videos. Tapos, ayun, tagakain ng mga finished product. Nagbalik taping ka na rin sa bagong series na I Can See You, at of course ito ay pagbibidahan ninyo ni Janeline at saka ni Rian Ramos, ang Truly Madly Deadly. Kumusta ang naging taping ninyo and what's going to be the story behind this episode? Well, sa totoo lang, na-excite kami nung dumating tong script na to kasi ibang klase yung ibang klaseng love story to. Medyo nandun siya sa dark side ng kwento. Hindi siya yung pangkaraniwan na love story na mapapanood mo. Kaya din siguro ito yung ginawang finale nung I Can See You na series dahil hindi pangkaraniwan yung mapapanood niyo. And sobrang special na ngayon lang ulit kami magkakasama ni Jen sa isang project at lalo pa dinagdagan pa ni Miss Rian Ramos na talaga namang napakagaling din na actress na nakatrabaho ko na rin before at excited ako na makatrabaho. Dennis, anayahan natin lahat ng ating mga viewers dito sa Mindanao to watch out for Truly Madly Deadly. Yun, abangan po ninyo, mapapanood ninyo sa GMA7 ang Truly Madly Deadly sa I Can See You na series. Ito po yung finale, syempre starring Miss Janeline Mercado and Miss Rian Ramos and of course myself. Sa GMA7 lang po yan. Sana po panoorin ninyo. And that was kapusong Dennis Trillo. Tutok lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Sanglit karong panahon sa pandemya, gine-encourage sa IATF ang paggamit og bisikleta o uban pang non-motorized form sa transportasyon. Atong sayron ang mga road safety standards sa pagbisikleta, kauban ang chiefs sa Davao City Transport and Traffic Management Office, si retired Colonel Junicio Abude. Sir Abude, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Unang-una, may buntag na, may buntag sa inyong tanan diha. Nagapadayon ang atong opisina sa pag-maintenance sa kapsay sa atong syudad. Sir, ato hisgutan kining bike lane. Pwede ba gihapon maki-share og agi ang mga motorsiklo o only bike lang yun ang dapat makaagi sa mga designated nga mga lugar? Muna siya ang atong dapat mahimbalan sa atong sa motorista manggon kay unang-una kining atong gihimo is shared lane lang ni siya, no? Shared ni siya although nga natay gihimo nga linya. Kay nganong nahimo nato ning gihimo nato nga shared tungod kay didto lang ta nikuha sa existing karon nga
nga unsa ni nga lane sa atong kalsada. Kay kung ma-identify nato ang kalsada nato dunay na 6 lanes, na 4 lanes, na 3 lanes, nya na po 2 lanes lang. So kung atong basihan ang boulevard, kung going north ka o going south, that is 2 lanes lang. So dito ta nagkuha 1 meter. So na-sure siya. So ang muna paibalo nato sa mga motorista kung pwede lang medyo careful ta kay tungod sa atong mode of transportation, natay PUJ, natay taxi, no? Ang usahay na mag-drop og goods, magkarga og goods. So mo na siya. So karon kay ginahimo mo nato ang bus unsa ni kining bus system nato, mo nang gi-align nato siya karon. Na ang bus naapod ang sani, naapod ang bike. So kung mahimo na karon kung asa ang sani mohunong ang bus, pwede na dito nga kung wala ang bus, pwede pud mohunong dito katong atong drop og pasahero, especially sa taxi. Kung wala na ni siyang PUJ. So ana pwede siya maagian gihapon sa lain kung wala tong bike. Pero kung naa ang bike, kining laing mga motor o laing unsa ni mga sakyanan dili din niya pwede nga iyang siging-sigingon ang atong nagbike kay natay gi-designate para na sa ilaha. Pwede nila na maagian kung in kaso wala gyud nagbike. As of now, muna dapat pa matabo. Pero kung natay dedicated bike lane tapos natay barrier sa kana di na gyud na pwede nila makuan. Unhampered na gyud ang bike nato di una nay barriers. Sir, sa mga dala niya wala pa'y nabutang nga bike lane, asa ba dapat o angay mo pwesto ang mga nagabisikleta kay lagi considered ni a slow-moving vehicle? Dapat dili siya sa rightmost lane gyud siya, sa outer lane gyud siya. Nganong sa outer lane ta bisag wala kay unsa ni, bisag wala kay wala pa tay linya diha. Tungod kay safe man gud siya kay pwede man gud siya mo saka sa gutter in kaso dunay problema. Kay mga dago siya kanon naipit siya, pwede siya mo naog siyang bisikleta, pwede po siya mo padaplin kay para dili delikado, no? Ano gid ang atong buhaton kay kita nagtuon naman po tag bike karon. So ano gid bisag ako mag-careful man ko bisag ka nang gikan ko sa Castillo mo bike ko. Makita na ako nga anay ni sa unahan ako padulong mo drop gyud ni pasahero na mga pedicab. Drop pasahero. So ikaw bikers ka careful din ba? Ayaw gyud og pataka og overtake nga naa dihang jeep, naa dihang ang tricycle kay basig na naghaguros diri sa imong likod. So careful gyud mas maayos na mohunong ta, maginahinay gyud ta kung clear siya, pwede ka mo padayon. Sir, karon ato hisgutan ang safety measures. Required ba ang pagbutang og suga o reflector sa bike, sir? Yes, required na. Naka-indicate na diya sa kwan sa atong traffic code, naka-indicate na sa atong bike ordinance. Kinahanglan na kay light, na kay reflectorized sticker, mas may ganitong katong mag-flashing para kung especially kung gabi kang gamiton imong bike, dapat na jud ka na protection na sa imo niya murag batagaan po di mo ma-aware po ang katong mga other motorists nga naa ka sa kalsada tungod kay nakay mga gadget nga gibutang sa imong bisikleta. Sir, unsa ba ang mga required safety gear nga dapat suoton sa mga nagabisikleta? Mandatory itong headgear, itong helmet. Dapat na agad siya nga protection. Mga ginagawa na ko kung unsay ginasulti nato diya sa atong ordinance sa atong mula o dis gistadihan man gud na siya nga para man gud sa safety sa bikers, para sa safety sa drivers. Kanang ginakuan. So kung unsay na diha kita nga gamit sa kalsada naagitaan ang mga protection kay para na sa tuwa. Sir, ubos atong ordinansa, doon na ba yung mga age restrictions nga mamahimo lang nga makabisikleta? Yes, na dito katong child, mo na child user, di ba? Regular user, katong recreation or sports user, mo na siya ang tayong kategory ko. So katong below 9 years old, katong gikuha nato nga mga dapat sa subdivision na gito siya. Mo na conflicting sa sa edad pa karon mo na gina-harmonize na siya karon sa edad kung asa gyud kay gibutan nato ang child sa ubang dinas nag-ingon nga ang child is below 18. So kung below 18 ka, nga estudyante ka, so dili na ka pwede mo gamit sa sa imong bisikleta pa imong eskwelahan kay below 18 man ka. So mo na gina-consider karon kay diha mo sa laing ordinances 9 years old dapat dito lang ka sa subdivision nga accompanied ka pa sa imong guardian of parents.
Alright, daghan kayong salamat retired Colonel Junicio Abude sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat, Regilo. Daghang salamat. Say sama sa gibutyag ni Davao City TMO Chief Retired Colonel Junicio Abude nga kinahanglang sundon gayud sa mga cyclist ang designated bike lane o dili ba kaha sa pinakakilid nga lane isip slow-moving vehicle. Samtang Jill, isip mahilig sa mountain biking sa maong pamaagi na bati sa biking enthusiast nga si Manolo Fortich Mayor Clive Quino nga mas safe siya sanglit dili siya nagabike sa highway ug ma-enjoy sab niya ang kaanindot sa nature samtang nagabike. Samtang say sugod unyang gabi ina sa GMA Talababad ang bagong episode sa drama anthology nga I Can See You, Truly, Madly, Deadly. Diin makauban si kapusong Dennis Chilio. Sabay-sabay nato ng tutukan mga kapuso. Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Albert Einstein nga life is like riding a bicycle. If you want to stay balanced, you've got to keep moving forward. Sakto sa tong episode karong adlaw. Mag-uban-uban na sabta ug mapuhon mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.